Karon akong gi-vlog si Nanay Doding. Nanuwa siya og manok. Pilan man katuig ng manok anay? Dugay na daw kuno ni si Ja. Asa pa may uban ng manok ni daghan magpagkamanukan. Mo si titang nay ahi. Amo pagtanawon ng ubang mga manok. Na kunoy daghan kuno kadyo ada pa nanuwa siya og manok na laki. Manok nga palamuno. Mo ni gitawag og manok na pula. Napayuban di ay kuno. Asa among surbehon tanay ang mga binuhing manok. Ada pa kuno. Muni nga manok nga way ikog o puro. Tukong nga manok. Akong ilagaw diri nga. Padung sa basak. Pag-ani kuno si Ja. Edita pa ang kambak di. Oh, muna mong kabasakan diri mga ting-ani na telepon ni sunod tingali. Oto tayang mata ng mga manok, mga higala. Ja karon na may basak. Oh, muna mong kabasakan diri sa amo ang lugar. Da, among tanawon, sorbihon na mo. Marvin Dapitan TV na pwede na sa pa. Marvin Dapitan daw, shout out. Marvin Dapitan TV, shout out. Ikaw pa TV, ha? Oy TV. Marvin Dapitan TV, shout out daw. Hi. Hi. Don't forget to click her channel, guys. Tayo sa kanya. Wa may subscribe, wa may support. Rodel Boholan. No. Makita kay jaman na yung paano ko. Mao na to among video karong adlaw kay kawan na naman mga manguli nami. Atangin ni po ninyo sunod among video. Sige, bye-bye.